Igsoon sa atong nga pag-antos dinhi sa kalibutan, sa atong nga pagsulay nga na-encounter, sa mga lain-lain nga na-experience nato nga mga problema, tanan igsuon nga atong maagian, magpasalamat gyud kita sa Ginoo niya ng tanan. Tungod kay kanang mga pag-antos, tanan nga mga problema nga atong na-experience, naghatag kana kanato sa matag usa o kinabuhing malahotayon. Ug kana nga kahimuot igsuon, naghatag kana nato og paglaom. Ug kana nga paglaom ug pagkamalahotayon, usa ka na kapamaagi nga ang matag usa ka nato kahimutan sa Dios. Usa igsoon dili lang ta sa mga kalipay, sa mga maayong nahitabo sa atong kinabuhi, magpasalamat sa Ginoo. Kung dili tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, bisan pa man ang mga pag-antos, mga pagsulay, mga struggle, mga problema, bisan unsa nga mga problema nga atong na-experience nga niabot sa atong kinabuhi, nga atong na-encounter, bisan pa man ang mga persecution igsoon, magpasalamat gyapon kita sa Ginoo. Ug kay pinaagi na nagtanan, pinaagi sa Ginoo igsoon, kita nagmalaho tayo. Magpadayon kita sa kanunay aron ang Dios mahimuot gyud sa matag usa kanato. Isip iyang mga tinuod nga mag-alagad, isip iyang tinuod nga mga anak ug mga katawhan. Nag-ingon diha sa Roma 5 versikulo 3, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang pag-antos naghimo kanatong malahotayon. Mao kana ang pulong sa Dios igsoon nga nagpahinumdom sa matag usa kanato nga ang pag-antos naghimo kanato nga malahotayon ug pinaagi kana sa Ginoo igsoon. Kung wala ang Ginoo, dili gyud ta makalahutay sa atong kinabuhi. Busa sa tanang higayon ug sa tanang panahon sa atong kinabuhi, naliwala sa mga problema ug mga pag-antos, mulahutay kita kauban ni Kristo. Kauban sa Ginoo, mag-ampo kita ug mosalig kita kanunay kaniya aron makalahutay kita ug sa ingon ang Dios mahimuot gayud sa matag usa kanato. God bless sa tanan.